Libuan ka mga residente sa Barangay Langil, munisipyo sa Haji Muhammad Adjul ang nakabinipisyo sa gipahigayong medical outreach program sa Armed Forces of the Philippines, LGU ug PNP sa Basilan ni adtong Sabado, Marso 4. Ang Barangay Langil nahimutang sa usa ka isla ug usa sa mga hilit nga barangay sa munisipyo sa Haji Muhammad Adjul ug dili na halos maabtan sa mga ayuda gikan sa gobyerno. Ang ginagawa po namin ngayon ay yung magtawa po ng aming munisipyo, lalo ng aming mayor. Kasama po ang Special Forces Battalion, mga PNP sa local PNP. Nagawa po kami ng medical outreach program sa iba't ibang barangay. Mantin po ang ginagawa namin upang makatulong po kami sa aming munisipyo. Sa aming po nasasakupan sa munisipyo ng Muhammad Adjul. Sana po mag-cooperate po kayong lahat para sa ikakabuti po natin munisipyo. Naningkamot ang mga miyembro sa 14th Special Forces Company sa Philippine Army sa pagpanguna sa ilang commanding officer nga si Captain Jason Tababan nga maglusad og usa ka libreng medical mission isip outreach program. Og sa tabang ni Lieutenant Colonel Bernard Samin, nahaturan og mga libreng serbisyong medikal ang isla sa Langil. We initiate this activity so in order for us to deliver basic services to the community, so such as free medical consultation, free dental, free haircut, free circumcision, and then also feeding program and distribution of oral hygiene kit. So pinili namin yung isla ng Langil kasi yung Langil is one of the island in the municipality of Haji Muhammad Adjul, wherein yung mga basic services ng governments is nahihirapan na ma-deliver and then ma-reach out sa community. So we in the 4th Special Forces Battalion and the Philippine Army as a whole. Ang mga libreng serbisyo gilangkuban sa libreng medical consultation nga dunay libreng tambal, blood chemo test, minor surgery sama sa tuli, ibot sa ngipon, putol sa buhok, feeding program, ug aduna usay mobile library diin gitudluan ang mga bata sa pagbasa ug pagdrawing, paghatag og food packs ug uban pa. Gawas niini, mipahigayon usab ang Philippine Nurses Association og blood donation activity, kung diin ang malikom nga dugo itabang usab sa mga pasyente sa mga Basileño nga nanginahanglan og dugo. Ang militar nagtuo nga ang paghatag og susama niini nga mga serbisyo makapalig-on sa maayong relasyon tali sa gobyerno ug sa mga tawo sa komunidad. Makahatag og paglaom sa katawhan nga aduna sila'y gobyerno nga andam motabang ug motubag sa ilang panginahanglanon, ilabi na sa problema sa kahimsog sa panglawas. We collaborate to different government agencies, so especially the local government unit of Haji Muhammad Adjul, including our friendly forces, yung Philippine National Police, yung Special Action Force, and then yung 3rd Regional Mobile Force Company, Provincial Health Office, and of course yung Basilan General Hospital, para maipadala natin yung mga tulong sa mga kababayan natin na nandito sa isla, which is hirap sila tumawid para ma-avail yung mga government services. Nagtuo ang mga kasundaluhan nga ang pagserbisyo sa katawhan ubos sa ilang area of responsibility. Usa sa mga misyon nga ilang itulol ngadto sa katawhan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!